Mga igsoon ko diyan ni Kristo ang mayong balita alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Adlawng Lunes nining ikatulong simana sa panahon sa Kwaresma. Sa atong pagpadayon diha sa atong mga naandan o mga bag-ong buluhaton sa Kwaresma, sa pagpangandam sa Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang atong mga pagbasa karon nag-awhag ka nato diha sa pagpamalandong sa lain nga mga kinaiya o batasan nga tawhanon, no? Sahay kining word sa in English nga parochialism, sahay sa common language gamito nato ning baryotic nga mga mentality, no? O kami, no? Mauni amo, no? Mauni among naandan, way makausab, no? Ang mga walay bag-o nga mosulod kay mauna, no? Ang mga tendencies labi na dunay implications diha sa paghatag o pagpakahulugan sa comfort, no? Or diha sa paghatag og pagpakahulugan sa exclusivity, no? Or another negative word kaning entitlement, nga murabag entitled na ta kung unsay atong kaugalingong panghunahuna, unsay atong naandan, unsay kasagaran nga gisunod nga mga tradisyon, no? Parochialism or baryotic mentality, no? Maglisod pagsulod ang ini changes, unsay mga kabaguhan, unsay mga maglisod, no? Usahay dili masabtan nga in the church, nag-study pa kog theology, there are two things: traditions with a capital T and traditions with a small t, no? Traditions with a capital T, we are not entitled for whatever it is, no? Sa dagan sa panahon, mapadayunon ang mga pagpamalandong. We read according to the signs of the times. Magmapamalandungon kita kung unsa ang mga giawhag sa panahon. Not at all times nga maulang gihapon. Kay sa pagdagan sa panahon aduna gayoy mga kausaban, no? Like for example, kaniadto magmisa ang pari, magtalikod sa mga tao. Unya Latin ang gamiton nga lingwahe, walay lain lingwahe sa liturhiya, Latin, bisag di masabtan, tubag-tubag ang mga tao. Comes Vatican II, nausab, no? Atubang ng pari, kaniadto na pay dili pwede musaka dinhi sa sakristi ang mga babay, no? Mga laki ra, no? Tanan ang mga alagad ug mga part sa liturgical ministries, all dominated by mga laki, no? Pagdagan sa panahon, nausab na translated in the vernacular o sa bisan unsa nga pinulungan, pero mahibaw ra gihapon ta, masabtan ra gihapon nga mauni. Bisag asa kamo adto na ay tradisyon ng simbahan nga lisod nga mausab, no? Ang hanay pon pananglit sa santos nga misa, maura, no? Lisod gyud, although dunay mga nuances diha sa mga pinulungan, pero the same ang hanay, no? Pag-abot nako sa Brazil, when I was sent there for the mission, I know asa ni nga part na kita sa santos nga misa, kay the same raman ang atong hanay. Bisag dili na ko masabtan pag-abot sa sinugdanan, kay Portuguese man ang ilang sinultihan, bisan din sa ato when you go to other regions,
na ilang misa sa Waray, misa sa Tagalog, no? Misa sa Ilocano, no? But the same thing ang hanay, no? Atong ginasunod, no? The small t ng atong mga different local customs nga magkausab-usab sa dagan sa panahon, no? Lisod sa hunahuna ni Naaman diha sa sinugdanan sa atong unang pagbasa, gikan nining basahon gikan sa mga hari sa nanghitabo kaniya, kay lagi naandan na siya kanunay sa magmando o sinaligan sa hari. Unya usa ka sulugoon lamang mag-introduce kaniya for something aron matabangan siya sa iyang balatian nga sanla, no? Dunay panginahanglan isugot nga moadto dito. Pero bugat tingali sa iyang hunahuna sa primero. Nya ngadto katubangan ni Propeta Eliseo, gingnan siya nga tunlob dito sa suba. Unya sa makapito ka bisis ug maayo ka, no? Inya abin ako gatimanon ko ni adtong maong propeta, sugoon naman hinuon ko niini, no? Lakaw ngadto sa suba sa Jordan og tunlob makapito mamaayo ka, nagbagotbot si Naaman. Pero sa katapusan mituman ra gayud siya og something new happened to him, no? O ngadto-ngadto mipadayag sa iyang pagtuo, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa mibalik siya dito og mihalad sa iyang mga pagdaig og pagpasalamat. Sa laing bahin dinhi sa Ebanghelyo ni San Lucas, katawhan sa mga taga Nazaret nagunahuna nga dihag Jesus, na anaa sa Jesus gikan kanila, exclusively he has to find a way diha sa pagalagad kanila, kay kami man ang katawhan nga din kagipadala, no? Kana ang hunahuna sa katawhan sa mga taga Nazaret nga diha ra unta sa Jesus ug walay kabaguhan. Apan gipadayag ni Jesus na walay lain nga mga panghitabo, na mahitabo dinhi kay dunay laing panon nga iyang timanon og gihimo niya nga example kining nanghitabo sa Old Testament, no? Sa dakong gutom dito sa maong yuta sa Israel sa panahon ni Elias, wala dito gipadala ang propeta kundi sa usa lamang ka byuda. Sa daghan nga mga sanlahon, gawas lamang kang Naaman nga na taga Syria, wala magunahuna nga exclusively sa ila gyud unta, no? Sa atong mapadayonong mga pagpangandam ngadto na sa Semana Santa usahay, adunay mga kalisod unsaon pagsulod sa bag-o, mapadayonong pagpamalandong subay sa unsa ang tawag sa panahon, no? Dunay mga kalisod. Mao ni ang naandan, mao ni ang unsay kaniadto, padayonon lamang gihapon, no? Para nako adunay pagkakulang diha sa mapamalandungon diha sa unsa ang tawag diha sa atong pagpangalagan, no? Let us then pray that our hearts share God's love for all, and that we may be open to God's inspiration, to the inspiration of the Holy Spirit, that we may not fall into the tendency, di ta mahulog diha sa tendency sa pagka simplistic nga panghunahuna o parochialism nga mga mentalidad, baryotic nga mga mentalidad diha sa dagan sa atong pag-ila, diha sa dagan sa atong paghatag ug pagpakahulugan sa mga buhat sa Ginoo, alang kanato personally ug alang sa katilingban nga nagapanaw
diha sa pagtuo.